Dam, pwede misita? Pwede man, basta kabilang akong tubig. Oh, wow! Na si Madam! Tampon si Papa! Bah! Alina kaya na si Madam! Giling! Bantog di ay nawala mo sa balay. Piti ada ini madam no? Rins, Oh, ingna si madam, mamisita ko. Unya, sultihi kung unsay iyang gusto kay akong tumanon. nagsabot-sabot na po do. Sige, adto na ko. Sige. Adto na po ni ilang Madam ba? Kami. Sapar-sapar ko ni ron. Piti aja madam ko. Adarita dyan ni mo pa. Wow, piti ajo day Madam oy. Bantog na ibog si Papa. Adtoon be. Madam. Naanapod ka, Renz? Usay tuyo ni mo. Dam, mamisita na si Papa. Okay ra? Katong papa ni mo nga sipat. Asa man siya ron? Si Papa Dam. Tuwa dito ni Tago. Mao ba? Tama. Wala ko'y tubig. Dam, ingon ni Papa ba? Unsa na imong gusto? Iyang tumanon. Karon ka. Renz, patuan ni mong papa. Di na ako isugo. Ay, salamat. Okay, Dam. Okay daw pa. Okay daw. Tara. Naglakaw na. Maliit ko, be. I believe I can fly. Dam, pwede misita? Ay, gipamisitahan na po si Madam. Pwede man, basta kabilang akong tubig. Gisugo ng Madam. Lata ko! Bisik kami. Guba dyan ang kaugmao ninyo ron. Tuara. Isugo ng Madam ug pakabo. Bitaha ko yung madam. Tuara. Nang lupad ng galon. Pamisita pa mo. Nagpariha ra jud ning duha mga uto-uto. Abtig na kayo. Mga adarit kayo. Tinuod jud ka bis mga uto-uto kay na. Sa man ka pakurat man ka. Kana, baktas. Kugihan kay kasalain. Panangay tani. Asa ning service nimo? Katong may pakbo ba? Ay, tama na ino. Gani nyo. Pabuta ko diri. Tara, sige. Pabuta ko diri. Oh, sige. Kay baon sa nako. Sige. Hala, nadi gyud taguan motor bay. Ano bang malaki na nilo? Mo kanino? Basik bas. Karon tuto si madam no. Abdi ka nakakarga sa akong mangudo. Kali, giniti. Pariya ra dyan mong duha ba? Mga uto-uto. Haha! Di jud to pakitag tubig ron giting init. Tinlupad pa si Lubi. Grabe, tinsikan sa man. Grabe, nakalubag si Litor. Uy, wa may undangay. Dam, bilib na ka na. Sa akong papa. Way, undang si Lito. Dam. 10 seconds ra. Oy, wa pa na human. Wa pa kaabot og 15 seconds. Ituyok sa basakan. Ituyot nagbasakan. Oh, gani no. Ituyok na na. Ikaw, oy. Tani mi. Kita di may ibog daw. Hala si Papa. Kusuga pa na. Tabasakan pa jud. Napay galon. Ila pa ba,
Dam. Okay na. Okay na. Okay na ko. Okay na. Uto-uto kay ka. Dam. Pwede na misita? Kat, sa sunod ako doy, kay gikapoy na ko. Sabi kagikan ba? Daghan na pag tay-pitay ng mga galong sa imo. Utol. Ay, gani? Akong gipalit di ay. Na may barato dito ba? Silingan ako sa una. Alik ka po si Papa. Bantay na karon. Ipahangyo ra nga ilo ko 150 ning tulo no. Musita ka, kamadam. Impas jud ka mamaron. Pag 50 ra. Maayo kay nangyo ra nimo. Ba, bad ka. Ma, niatik si Papa. Nimisita ka, madam. Tag 50.